Awa lang gini ako mga bashers. Musikat lang jugo. I-shout out gini na ko sila. Nanukoy. Taytok na sad. Unsay taytok, uy? Imong taigon isa kas utok. Manay taytok. Dili brother. Nainarong siya nako. Ni ana siya nga gadong na kuno siya. Tubayi daw pre. Lagi mo na akong plano. Wait sa replyan sa nako. Gadong na siya ko. Unsay gisulog nimo, miss? Lakasan ng tripa pre. What if gwapo na siya? What if pre mo na gina? Wait sa. Ay. Aminaw na ko pre nga mura na siya di babae. Kiningon mo siya unsay miss? Ha? Sorry na, lalaki? Oh wait. Ni-reply siya. Ano siya? Sorry, wrong send. Ludoy ka, oo, ni uy, narong send ko. Ha? Nga naman, asa daw? Mo na akong gisend nga number. 09. Hala, uy, as kang pataka, raman ka. Awang nang last o bali man na. Ay, 98 di ay. Taka lang ka. Tuwagi ko na pre. Uy, kay mas laki ni. Mo gini atong tawagan para mabawaan nato. Kung laki, di na ta mo communicate good. Sana all communicate. Sige, tawagan ako. Ludoy, mauna ni Rona, nawag na. Tubag ka! Trippy ba? Sige na. Lagi. Muna na imong giampo. No. Oh, well, fine. Ay, murag negative man. O kabot siyang tawag. Ay, pre, marag negative man. Mga tubag. Marag pasta sa siguro taan ni. Tawagig balik. Trip ra bitaw ni. Wa bitay mawa na to. Sige na. Tugsay na sa tarong pre. Ano, pre? Nanawag, pre! Tubaga na yun! Tubaga uy, atuli! Wait. Hello? Wake up early, catch the sunrise, and then later watch Hello, it Besh. Day, asa naman ka? Pas lang sa ako ron, uy, wala ko itog. Nadasad ni siya ay. Paasa ka ayo. Ganun wa man kay tog. Logawa lagi, nalingaw man na ako text niya. Hala oy. Sana all na kaigat-igat. Oy, wala gyud ha. Hala sige oy. Pagluto nagpansit kanton diha. Ako nalimuan ha. Would you kay klaro oy? Sige, ali na. Ah sige. Bye. Wow, brother! Kumusta? Buang nga, bay. Karoon po ko yung kilig ko. Ato lagi na siya yampo nga. Mauna gina siya. Nang-stalk man ko niya sa Facebook. Naibawaan ako nga taga-Dabanog siya. And bro, hype jugin ako siya, bro. Sige na. Gadong na ko. Sure. Ikaw na Lara? Of course! Primero pa ganito na mong text, pero mura na may tuig nga nagkaila, uy. Naabitay oras para sa kaguol, oras para sa kasakit, ug oras para malipay ta. Katawa ug kilig ang akong pirming nasinati kada text na mo na Aaron. Time pasa, ako daw siyang i-stalk, be. Gusto ko na siya, Day. Ano? In fairness ha, gwapo siya, mahalag chubby-chubby. Hala, taga-dumano ba lagi na siya? Bita, taga-dumanog, bita siya. Asa ba may gihuwat ni mo eh? Atuli, kigmeet na. Meet, boy. Pirmiro pag adlaw niya. Meet? Aw, kamao ta. Naon sa na ako, pre. Wow! Sana all, ikababay. Dahil pag ako makikita niya. Asay mas lain sa kung ako makikita niya. Pada dang miga pre, kada ginag-idol na ba? Sa ibol-ibol, uy. Sa diklan. Matawag di siya Jejemon, oy. Sana all choosy. Mura sa di hype beast. Ang kungko, sa una, nabudyo kay pagka-Digimon gamay. Ang ton mo kay karono. Hoy besh, ako di mo make up ni mo. Pagkikita na diha. Dili ko ganahan ako yung manghagad. Na uy? Dalawang Pilipina ni Day. Ay da. Nasaan na?
Nasaan na? Hala, makikita siya na ko, ugma. Bro, imo giingnan nga padado kami ka? Wagid bro. Na, at tuloy na tani ron. Third wheel na kuha ni ron. Day, wala ba na ko siya ini nga na ako'y kuyog basin malain siya ba? Da, bahalag malain siya, uy. Basta, as your BFF, willing ko may mong third wheel, no? Murasad kag just now. Wait sa. Naa daw sila advance sa munisipyo street side. Ato ta? Ta, ay kung nako. Ay, Lord, please, please. Maynta, buda siya kamiga. Please. Bro, rugmak mo na sila ay. Tanaw mo. Unsa man akong gibati? Nganong kusog man kayo ni ang dugdug sa akong lugan? Sa kakusog sa dugdug, mura ni-slow mo akong pananaw. Ay ko yung nangagugma na ni. Hala, siya mo to ko nakita kagahapon. Really thought that you got given, 'cause you're an angel in disguise. I was broken once upon a time before you came in. You came into my life to save me. I was drowning. I really thought that you Siya si Aaron. Mas gwapo ko man siya sa personal, uy. Pia, behave. Tripping rani tanan, tripping rani. Kani ako amigo ba? Sabaan gyud kini siya, pero para magnaitoy karon. Saba ka na. Ay, tekatig sa kada. Mura, wala ni plat ni Lara. Bitaw, kita aja ko na. Hoy! Damay civilian ha, nagkaon ako dire. Dokos kung nambayro, no? At tuloy ka? Okay ra na oy. Managsara bitaw. Ah, busugan ako, day, uy. Naikog man ko, besh, uy. Wala yung ko katag, mas half lang. Okay ra na, day, uy. Sana all ay mga libre. Day, len pay ato ba? Patrick? Kadto ba kitag tinud na nga gwapa. Saba ka na ay. Unsa man dito mo ingon ni Strina o ni Sheila? Hoy, atuli. Wa kumingon ana oy. Bantog ran ingon mi ka. Bro, si Trina na gid ang pinakagwapa sa tibuok kalibutan or gwapahang Sheila bro na jim kalupig niya. Saan dito? Kahibaw ka, bro. Tao rasad ko. Masayop ra sa niya kong pananaw. Pero kaning kalara, tinud-anay na gyud ni. Sus. Di kay siya kagwapuhan, pero... Besh, ang humor, you know. 1 point. Awit sa. Nga naman. Nitag sa Aaron. Sa ingon? Mga idog number si Patrick ni mo. Tagaan ako. Ayaw, Jud. Ayaw, Besh, ha? Ayaw, dugaya. Yeah, hoy. Sige Igat-igat na. ha. Ayaw, ipakayo na kong number. Ay, ambot na ang gid ni mo, besh, oy. Mados ako. Ikaw na lang ingon nila, tita, hang. Sige. Bye! Hala, nabili na lagi ang cellphone ni... Besh! Imong cellphone! Asa naman to siya, oy? Paspasa sa niya makalakaw. Murag gikulbaan man ko. Di naman sa kagikan. Gayawanan ako ni mo, eh. Pila ka miss call o pila ka text mo dawat. Sorry. Silent akong phone. Buwag naman ta, di ba? Kapila mo gibuhat ako ha? Hala god. Ayaw, Arthur! Nasakitan ko! Akong pangan Arthur, di Aaron. Kinsa man si Aaron? Buwi siya, Arthur! Di ba ka kasabot nga buwag na mo? Oy, naabot ang best friend. Hi Lara, kumusta? Paghilom diha. Ano nakahisgot ka og Aaron? Wa lang. Mananagan lang siguro jud ko. Kinsa din na si Aaron? Wala kay labot na, Arthur. Kay buwag na mo. Tarungag sen sunod bibha. Kanang di ka marong sen. Ali na, Pia. Muli na ta. Aaron. Aaron!
Ay, nantay na sa marong sand. Nga karon. Tinutanay na. Ayo, ana, ron. Tarong man to spiya. Pabitag yung kasabot, love. Ug nganong kalit na wala si Pia? Ani man ni Love. Ani man ni Ron. Nagpabugnaw mi sa plaza ni Pia. Ni-order siya samtang nanawag si mama nako. So, wa jud ko kabantay sa cellphone ni Pia. Wa mi kabantay nga naadi ay si Arthur ato, uyab ni Pia. Ha? Sa to pa? Katong text mi ni Pia? Naali si Uya ba to? Buwag naman to sila pero di ka dawat si Arthur. Gikuha niya imong number ug iyang gibali ang SIM ni Pia. Nagpa-as if dayon si Arthur nga nag-new number si Pia. So, the whole time di ato? Si Arthur ang ka-text ni Aaron? Yes, love. Mauday kung tawagan ako, di siyang tubag. Yinaatoy usa ka higayon nga naa ko no sa silong niya pag adto na ko, wow man. Iya dayon giadto si Pia sa ila ug iyang giingnan si Pia nga Nakailan ako anang gihingalan nga Aaron. Nakatultol na sad ko sa ilang balay. Ug gibaira na puto nako ang sundang. Kung di ka gustong nay magkadugo, kuy ka sa Davao. Nakabuk na ko para natong duha. Ug nananghin ako sa imong ginikanan. love man kay ni Pia ron. Sige siya chika nako nganong dugay siya na wrong send nimo. Lara, love put kayo na nakos Pia. Muna ayaw gid ko pakitaan ng Arthur. Bro, remember James 1:19? Quick to listen, slow to speak, and slow to become angry? Mo jud ron. Let go and let God. Thanks guys. Sana all third wheel. Sige lang gud ron. And, bro, remember sa katay mong gitambang nako? Jeremiah 29:11? Yeah. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plan to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. Thank you guys, thank you. Wait, saan any text? Nanarong send. Huh? Duol na kuno siya. Nag-itom kuno siya. Kinsa na? Butang. Di na kuno siya di na ko makahawat makakita nimo. Nanawag pag yun. Tubagon ako. Ikaw. Wait ha. Hello? Hello. Abi ni mo the wrong send ko, no? Please save my new number. May gani, wala pa ka nag-change yung new number. Pia? Parang magkakita kong huy. Love the icon mo. Ganina ramang ko dirigod niya nakadungog ko sa tanan. Mau ba? Tia. Love tika. Labot kayo, tika. Love kayo tika. Labot kayo, tika. Dugaya sa nimo narong send. Oy. Yan, dugay magay ko narong sandi mo. Sana all! Tia. Will you be my girlfriend? Once upon a time before you came in. Lahi siya ng mustorya, no? Di na ito may wawa ng panahon o ang sitwasyon. Maunang, kung naman gani marong send ninyo, stay lang good. Pero ayaw siya ng to the point nga inyo na lang binuangan. Kamo, diyan sa ninyo pagkauyab sa imong uyab o asawa na karon. I-comment daw, kay ganahan sad may makadungog sa inyong story. Pero Pia, asa ni si Arthur? Arthur?